Maayong adlaw sa tanan, no, mangaon sa mi ni Migo Kulapo. Kay ang iyang bitok gigutom na kuno. Unya ako ni order og tul-an dako kaayo. Dili siya mo order parehas ako ah. Kay tungol sa baboy iyang tirada. Akong giingnan, mga idol, nganong kana may mong gi-order nga wala ra man sabaw imuha? Hala, bahala ka, dili ra ba ko manghatag og sabaw nimo ra ba? Mao tong giingnan ako ang tindera. Tagay ra gud na si Migo Kulapo og sabaw sa kutsara. Unya asine og bitsin ni iya butangi gamay sili. Oy, Manoy Cristebe, sabaw na nas kutsara nas panaksan. Uwing ko pisot, amo naman ang gitimplahan pod. Aw, mao na yung tinaw kayo. Unya, mga idol, na ako'y nahuna-unaan. Pangayoon ako ning bukog sa tulan. Nay, pangayoon ni mo ng bukog sa tulaan, nay. Kaya ako ipakwenta si Kulapoy kuman. Uy hala, si Kulapo. Cute kay tinanawa ni nanay. Na, mapatyan kita sa iyang bana. Puwerte ra ba tong maldito ha? Unya, akong gignan si Migo Kulapo, mga idol, ihatag na akong bukog sa tulan, human ako kaon. Imuha ni. Bukog kaning bukog ani ba? Imuha ni unya. Ako ipakwentas nimo ha. Nagplano man gud ko, idol, nga ang tulaan sa baboy, akong bangagan ang tunga. Unya, butangan og hikot og ni Migo Kulapo akong ipasuot. Ay da, himuon ra kog agod-agod para sa dautan ba naay ka panalipon. Unya, samtang nagsigig hungit si Migo Kulapo, mga idol, naibog ko sa gikaon niyang tungol. Bigo. Kailis lang ko ha. Imuha na. Nisiga na sad ang mata sa mananap, idol. Si Manoy Chris TV nakigswap man hinuon ug wala siya nahimo, iyang gikuha og sa patis iyang gituslo. Unya kay dalamian man ta sa tungol sa baboy nga akong giilisan ba, makigswap na sad ta. Lami Migo, palis na ko usap. Palis na ko usap. Unya pagtanaw ni Migo Kulapo, mga idol, nga sige tagpaswap, gipaspasan na yun niyag suba ni Aksyo kabalaka ang mananap. Kini nga kong gi-order nga tulaan, mga idol, puwerte gid ning dako ah. Naglisod sa kugurot ba. Mao tong nakaunahuna na lang ko. Akuha na lang ni ipakitkit ni Migo Kulapo. O dara Migo, kitkita ni para malimpyo. Unya iniguman, maayo na pagkakwintas nimo. Ug sa dihang pagkitkit niya, wala may unod madala. Kay duha naman lang kabog ngipon habilin in taon niya. Si Migo Kulapo nangita og paagi. Nang hula mo gunting sa tindira. Tanaw na to kung saon gid ni niya. Uy hala, gitupihan niya. Uy nilukso pa. Pagka di malasa, buhi man siguro ning mananapa. Ug karon, mga idol, ang iyang teknik wala man magsilbi, nangitag laing paagi. Iyan ang gipagawas ang iyang kinakusgan nga hinagiban. Ang kabili ni siyang lulo nga didto pagitaguan sa kaban. Tan-awon tang babuya ka og dili pa ba ka madutlan. Ug karon, mga idol, ang nilat-an mura nagipanitan. Kay ang gidalang hinagiban ni Migo Kulapo epektibo man. Ug nahigayo na, mga idol, nagsugod na nga mong pictorial. Kay ang tulaan sa baboy limpyo naman. Inighuman na mong kaon. Ako dayon ning bangagan. Unya butangag higot para ni Migo Kulapo mayong pagkasuot. Unya layo na siya sa panuhot. Nga, oy.